sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukριστong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Sa aming batikos, oh, pati Arbon ng Junior, oh, Bernie Pico,
of awardee and the two-time Event Host of the Year. Mga gahi pero hubog ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Basta nakabira max mga gala, taas ka ginawa. Good morning! Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, maayong buntag Luzon, maayong buntag Pilipinas, maayong buntag Universe! Disyembre 29, Martes ka ron! Dua ka adlaw na lang! Goodbye 2020! Grabe, pasbasa sa panahon. Good morning kanatong tanan. Good morning kagaya Art. Siyempre ito Good po ang morning. inyong Hilas King. Good morning. O siyempre namin mo sa Gay ni Bay, namin mo sa Home Radio 93.5. O siyempre, nagtanaw po mo online sa Gahi ni Bay o sa Bitok-Bitok University. Alright, kumusta man mo tanan? Kumusta mo tanan? Medyo the weather is great. Medyo traffic na sad. Basta yung ani nga padulong sa kuan, dagan mo giban mo apa sa mga deadline, mo apa sa mga trabaho. Mo nang kaning mga panahon na perting trapika tanan. Pero taas ning weekend. Taas, Sugod taas. ugma. Kabalo ba ka, ang gibuhat na ako kagahapon. Namalit ko og mga board games. Scrabble. Para di ka maboard. Dili pa ako mga anak mangulwa na inaugay si ilag tanaw sa si ilag dula online. So nagdula og mga cards, ana lang para banding lang po. Pariti og bike katong tag 150,000. Ha? Magdagandagan na lang mi oy kung bike na lang 100,000. Sige, sapatos na lang 10,000. Mora na kaya po istorya. At least nakatipid ka kung sapatos ra. Kaysa bike nga 150,000. Sa ako man ang bike nga 150,000 may gal. Uy, grabe si Digong gabi. Nanay mga congressman yun Gipanganlan mga tanan. district engineers sa district engineers. Mga bagman, mga napaitam niya nga mga bagman. Nana. Nagulat-ulat ko sa kong pangalan, wa man niya mabasay. Kani si Juan Bitok-Bitok. Kung siya. nakita ko ang pangalan ng aking anak, I will really read it. Ang apil daw yung pangalan, yung anak naman diya, di ba? Sa Congress. Yan daw Or basa. na-apil tong barkada si anak nga si Eric Yap, Congressman Eric Yap. Barkada na. Apil. May mga ghost project itong mga di pwede mamalikas. Siya lang pwede na. Siya lang. Pero ang pangutana karon, kung mo abot Ay, diba sa, ano ba ito yung mga nagpabakuna nga mga galing. uban sa mga presidential nga mga... Ipabakuna ko na ang mga sundalo ko. Ha? Mo ba? Para siguro na mapakita sa katawhan nga wa daw angay kahadlukan sa vaccine. Bisan pa og wala pa na miagi sa kanang FDA. Kay mao ra man gyapon, mao man daw nagyapon ang orderon sa The same banana. So ang question of the day karon mga kagahi, simple lang. Kagahi at let me read our question. Magpabakuna ba ka if ever ang COVID vaccine mo abot na? Magpabakuna ba daw mo? Una. Kung moabot na. Kumuabot kung na. ang COVID vaccine. Linya kay pabakunahan na. Mulinya ba ka? magpabakuna ba mo? Una, magpabakuna siyempre. Number 2, dili ko, bahala mo diya. Ikatulo, depende kung na'y freebies. Depende daw kung na'y pakapin na gala ko. Sige, ang magpabakuna na'y libre 2-night stay in Boracay. Wow. Masugot mo ana. Kalami. Or sa matag bakuna, nailibre sa kasakong bugas o 2 ka kilong karning baboy. Ana. Ana, pwede sa rin ana. So, nagdepende sa ima kung na ipa-freebies. So, ilibre man daw ng mga bakuna. Mo, lagi daw tana, ha? Libre. So, tubag na mga kagahi sa tuang poll of the day. Magpabakuna ka ba kung naana ang COVID vaccine? Magpapakuna, siyempre, dili ko, bahala mo, o depende kung na ay freebies. Medyo choosy sa ni siya may galaw. O na ba, unasa na mong silingan. Pag tanaw, okay man day, ayaw pa rin ko. Ay, kapalabay ka sa ito nga, to see is to believe. Kaya di man day na mo effect dayon pagkaugma. Mao lagi po. After 1 year pa man.
Dili pa daw, nga, dito ba na Di man daw, inahinay raman mo ok-ok ni daw. Kuyos. Inahinay ra mo ok-ok, inahinay mo ok-ok. Anton matingal lang ka, moralag, kumingking. Anyway, mga kagay, ni nga buntag ha, magpa-inspire na sab kita og lain nga istorya. Kini layo-layo ni sa Cagayan de Oro, gikan ni sa Caraga. Ay. No, taga Butuan. At least Mo ba ni malayo- siya, mo ba ni siya tong naudlot atong niaging adlaw? Oh, ana, nga sige lang tagkatawa ato kay Si Kaputol. si Kapotol. Ah. Ana, si Kapingis. Mm. So kinsa man ning ato ang So karon para kusog lang wifi, nangawat sila wifi sa silingan. Di. dili kawat amal. Nanguha lang og password sa silingan. Isugo ang yaya. Kani another na puning ang mga young entrepreneurs. Kung asa nagsugod gyapon sa ginagmay Ha? o kadugayan wa magdahom nga uy, nahimo naman ng wholesale supplier naman hinuon. Diya sa Butuan. Og ay mo kabikil again 23 years old pa ni mga kagahi. Grabe ni ang among mga kwan, ugma o kaade sa Pizza 31 wala natay interview 20 years old nga Oh. nga Negosyante negosyante. yapon. Ha? Kani 23. Oh, Huy, taano. grabe bata. Kanang 23 burn, nagunsa naman kaana. Kasi lang Kanang 23? sa sayaw gyapon. Sige lang ga adili ga gasugod na kog sadsad ana. Ha? Gasugod nagsadsad. Ah. Pero binugoy pa na nga mga idara. Sige, ipaila-ila na ang ato ang bisita ni ining atak Mga na. kagahi usa ka inahan nga nagsugod o pamaligyak online sa mga plastic cabinet. Ah, Apan karon do na ikaw galingong bodega ug mga resellers sa tibuok Caraga region. Makauban nato, gitawag siya si Jessica Galendez sa Butuan Bodega. good morning, Jessica. Good morning. Yan. Isa man ang katapat-tapat ni mo reha Inday. Sabay ka. Siya na, gwardya? Fiancé. Ay, fiancé. Happy yan sila na? To be forever. Pakiila-ila, pakiila-ila. Si Pakila. Ramil Layaw. Pakiila-ila ko Kinsa, sa kinsa, imo si? ang Banahono. Ramil Layaw. Ramil. Ramil. So, Jessica, kamo ni Ramil ang... Oh, may May buntag buntag ni niya, Modena, Ramil. Ramil. Oh, Ramil, nakatilaw na ba? Nakatilaw na ba ang Biramax? Cagayan. Nakatilaw na ba kag Biramax, Ramil? Wala pa, basin tag. Basin karon. Na. So, Jessica, kauban nimo si Ramil niining inyong negosyo. Oo, sukad yun sa start, sir. Pero, kadtong kuan, pagkabuntis na ko, kay dito mag-dito nag-course ko, kay wala man siya. Breadwinner naman ko, so nangita ko means na, makita ko, ulit na ko. Istoryahan daw nato niyang imuhang. Istoryahan nato ni Jessica ang imuhang negosyo. Kanang nagsugod kag pamaligyag plastic cabinet. Unsan tuiga to? January 2018 to, sir. January 2018. So magduha ka tuig na. No? So kisa unsa man ni kanang testingan lang ako ni ana ba ang sugod ani or nay nag-ingon sa imo nga pamaligar gud ani? At sa man na imo nang ginalukdo, ginasuroy dia padulong sa ginguna, padung libertad ana. Dili. Hanto sa langihan. Akong amiga, nana siya plasticware daan. So, sa itong bago na kong panganak, may angkat ko sa iya. Tapos nagka-idea ko nga, ibaligya na ako sa division. So, nana ko idea ay ng pamaligya kay akong amiga, siya may nag-guide na ako. So sa mga subdivision nimo ginapamaligya, unya sa imo ginakarga, ginalukdo, ala ginasyagit nga kabinet mo diha. Ano? Or sa online? Online gihapon, sir. Kaya naman ang Butuan group na pinakabarato, i-post na ko dira tapos na may mangging kwar na sagaran taga subdivision man, di man manggawas. Na i-deliver. So, Ana. akong pakyawan tong banas akong ate. Nag-multicab me. Mao So ba? nga so nakita niyang opportunity nga subdivision sa medyo nani kwarta. Number 2, hadlok manggawas ni. So mag-offer ko nga ilibre lang nako ni og deliver. Mo nang namakyaw sa og Unsa man na, cash na siya o pautang? So, ang online, sir, cash to cash with sir, mo nakanindot niya. Yan. Tapos kato, that was January 2018. Karon na daw kay kaugali yung bodega, warehouse diya sa Butuan. Unsa na ang inyo mong ginapambaligya karon? Bisan unsa man ni sir na ay ang scene on TV kanang bisan unsa nga gamit sa balay nga mga basic needs, mga RTW, shoes, ug bag.
So larasnan hay mo nang larasnan. Oh, Daltans. Uy, kajod lang kani nga ni Becky, kailangan ba ni dakong kapital ni? No? So karon kunay naminaw karon nga basig anak man na siya dato. Munang gikapitalan man na siya, gitagaan man na siya og kapital nga dako. Giyon sa man. Oka kana si Ramil Diao nga si agbay niya. Kwartahan kay na niya gibubuan siya kanang salapi. Salapi, ana. Tinuod. Dili sir, kaya ang akong papa palahubog, tas ang papa po, taga-bukid. Oh. So giyon sa ma'am ang giyon sa pagsugod. So, ang starting anak, sir, nag-online ako, tapos naman to yung mga suppliers sa Davao, ang may tabang sa amo, ako siya i-approach. Willing po kayo siya nga, kanang dali na po kayo na ko siya nakuan, kaya nakita siguro niyang potential na kugihan ko, kaya na naman kayo kuan, so giduol na ko to siya, niya akong i-providean. Ginagmay pa to sa una, sir, kanang minivan, among isakyan, ibagsakan dito sa airport, shoes pa man to'y permero. Tapos wala din siya duha-duha pud nga ni salig sa ako nga. Murag gipautang ka, murag consignment ra to siya ana. Yes sir. Wala tawag ana. Ang tawag ana mga kagahay diskarte. Kaya na wa kay kapital. Pangitan pa maagi diha. Mo na yun nga. Unsa may atong ipalit ani pagtuon og palit nga way kwarta-kwarta. Kana. Ana. Kanang laway repuhunan. Mo to ang sapatos na puno og laway. Giluwan ko. Karon isa na ka sa mga dako nga mga wholesaler diya sa Butuan. Ug naa na kay mga kaugalingon nga imong mga resellers. Pila na ang imong mga resellers tanan karon? Karon sir, more 300. Kay naman sa among group chat. Uy, So kibali, so gaangkat ka tapos ikaw na mismo karon dili na haggard imong beauty kay nanay mag-reseller para sa imo. Sir, mo thankful kay Miss Ayla kay kung wala sila, dili po ni mainani among negosyo. Mo di nga pula na kay lips de. Mo di kagahian nga pula na kay lips, pula na kayo aping. og binantayan permi sa Og ang uyab. bana tanaw, ang bana po sige dikit yun mo biyag yan. Yan ana. Karon ani kanang Ramil. Istoryahi daw mi unsay inyohang naagian nga kalisod mo. Niabot mo sa punto nga ihunong sa naton ni kapoy naman. Or niabot ba sa punto nga nagkalisod na, muingon na nga, undaw na itong negosyo, tapos yung bagay nga, magbulag lang tayo, maniklaro ni. Niabot pa mo ana nga punto Ramil. Atong kuan March na to pag COVID. Ito na gid mi naghinuktok kay daghan man mi nag-utang. Daghan na may utang nga. Pag COVID, unsa ako naman may pagpamaligya na to na wala na ba kay mamalit kay quarantine. Katong kuan na. Wala na, dili na magawas-gawas. So murag pila to kaadlaw na mong giplanuhan. I-switch may og hopya. Nag-innovate din diretso ha. Tawag ana innovation. Innovation. So- May kuan pod pa sa mga hapag ilang kuan ng pod Mga pa. city sa di. So kibali nag-ship mo product, kajot nag-ship. Nagpagkaon mo gikan sa katong mga kuan, Plastic. mga plastic, O, mga mga RTW, RTW. ana. Tay pa sa shift ta ani. Change gear ta ani. Mamaligya ta pagkaon Ta ani. kumusta man pag ship niyo pagkaon, medyo ni patok sa pudayon. Ay nahinay ram to primero siya sir. So mga pila to ka semana. Sila na to ka hopya atong ginakuan dispose. Na-dispose mig 13,000 kahupya gikan si Busa 13,000 sa Butuan. Ginagmay lang sana 13,000 kahopya. Grabe ni ha. Ano to yan? Mga to among kuan Ano to yung pinakanako. map? Abot namin sa Surigao, Kabadbaran. Ikaw o bislig. Kajol lang bi. Para kanimo ko na man ang tanaw karon ba? Kani ato mga listener ba? Usay dapat na sa usa ka tao para sa inyo nga para medyo mahimong successful sa labi na sa pagpamaligya. Unsay sikreto? Unsay sikreto ano? Unsay sikreto? Ha? Pasensya gyud kay anagi ilahi gid ang customer. So kibali imong uyun-uyunan ninyo ang customer, uyun-uyunan. Kanang di pod na mo take ka sa risk. ninyo basta nga tok-on ritso ang customer. Ano mamo sir kung I don't care sir. Kay kanang pagpaningil, kabalo ko kanang sa selling, ang pagpaningil rin ana masina dayon ka. Di na dayon mo ko anong follow up ka, di na dayon. Unsa man unsa pag-handle ng mga ana? Sensya ra gyud sir kay lahi-lahi man gyud nga ilang batasan sir.
Yung masugatan. So nahulog ni nga ngisi lang gyapon ta bisag lagot na kita. Sige ma. Sunod na lang mga animal. Ay kabala ka. Gibutangan naman nagmuriatik ang hupya. Ana, no? Bitaw nindot kay ninyong storya karon. Pero karon kani kagahian. Makatabang ba ma'am nga medyo nakay partner sa negosyo o gasamok-samok lang ni mga partner? Di siya katubag. Bahin. Pero di siya ka. Ayoko si sir, ayoko si Bahin, sir. Bahin pasabot. Katabang siya kay kuan man gud to, sir. Buntis ko. Wala siya kay adto siya sa Surigao kay dito man siya na-assign kay ang gud tong panahon na. Nagitagtag na namo resume tibok butuan wa man gyud siya nadawat. Okay. Unya nagkataon nga na-apply siya sa ASA, kaning ASA diri sa Butuan niya gi-applyan. Dito man siya nagilabay sa Surigao, buntis ko adto ang among kitag-tag pa jud kay bawal man sa ASA ang minyo. Okay. Nagilabay siya sa Surigao, buntis ko, wa ko'y katabang yun, wa ko'y paangkan, wa ko'y katimbang. Pero padayon namang communication, pero hapit na gito. Agay. Dito dahil LDR service. Dito gikuyawan si Ramil uli taning style oy. Uli, uya na. Samok ni dia. Ana. Kay kadugay moingon naman siya nga sige lang, okay lang dia kay naman pud si pari diri mo tabang. Karan Jessica, Yes, sir. labi na kari nga pandemic no. Unsa naman po inyo napundar tungod sa kaning inyong online nga business? Kuan, sir, March to nag-start ang COVID niya. Kanto nga time mo ko'y pag down ako og kanang balay sa subscription sa video. Karon ang equity kay di man jud ako kaya, sir. Makarelita na. Di man jud ako kaya unya saon man ni nga nagsirado na ni ato kay COVID naman. Naman jud mamalat og sapatos, mga overruns. O to nagplano may nga switch me atong mga Virginia fries. Hupya, mga siomay, bisan unsa na lang yun, sir. Ang Chorizo. wala man may nagdahom nga ni click to si ato nga time dito man noon ni boom og kaayo kay wala na may nag-open ato nga mall kaayo nga mga magtinda og pagkaon pero gina-deliver na mo to tago may kay bawal mo gawas at time. So kato at least karon naluwas ang inyong ginabayran nga balay. Yes, sir. Survive yapon siya. Survive na. Gulat na lang nga mo turnover unya. Sige may Kaning gitawag yung Butuan Bodega. Unsa ni? Bodega gyud ni siya, dako na ni siya nga bodega. Mga sa roll up pa karon, sir, pero looking po kami kung bodega nga dako. Kay kuot naman tayo dari Jessica, unsa imo ang mensahe alang sa mga naminaw nato ron nga nagsugod sa ilang negosyo unya gi nalisdan unya mura naghapit na sila mo give up. Unsa imo? Istorya daw sila kanang heart to heart nga naminaw ni subay nato ron. Kay dako kining tabang alang kanila ngano naa kani atong programa. Hello, para sa ako no, niagi ko, kung nakil na ko kung sa inyong giagian, ang kalisod, init, pasmo, bilar, tanan. Pero ayaw lang mo give up. Bisan ka ng times nga napay mabilin sa inyong mga tinda, nga di mahalin. Pangitaay lang na ninyong paagi, mahalin para na i-repost ninyo, itinda ninyo, or unsaon basta may taong paagi na ma-dispose ninyo. Ang greatest challenge ko sa online seller, ang kanaigong pasensya, may pinakalisod yun. So, dapat nga, pagtigidogig ka nga, padayon ang tanan, kay worth it na imong ginagawa. Makita na ni mo soon. Yeah, very So, good. trust lang ka sa timing sa Ginoo. Dili na nimo mapugnan kung iyahanag yung pagbuo. Kaya sa amo all of the sudden, wala man mi nag-expect sad. Kaya ang amo ato, maningkamot rami, kaya nami bata. Kaya kato lagi nga time, buntis ko, tapos wala siya trabaho. Pero nagpadayon lang din na mo. Ayun. So kanusa man ang kasalan gid ani? Kanusa? man? Hopefully, June. June bright. June. Sa June 2024? Yeah.
Oy, Next year na. Siya yun ipalag. Nana ba mo i-host sa reception kay nako'y promo karon? wala pa, laminaw ganit mo no, nga. Laminaw ganit ni Gaina no, nga kuan ka host. Event host. Nami promo karon mami kaso kuan gyud tapos willing sa mi muuban sa honeymoon. Pagdalag diramak ha. Ramil og Jessica, daghang kayong salamat sa inyong istorya. Oga, i-regards mi diha ni unsa? Charmaine Charmaine Awitan. Awitan, ha? Regards me ha. Charmaine, good morning. Ina si Charmaine nga magpadayon lang gid siya ana. Pati siyang gwapo pud nga bana. Si Marlon. Si Marlon ha. Sige, sir. Daghang kayong salamat, Daghang Ramil og salamat. Jessica. Padayon mo ana ha, para bisag wala na ang pandemya, ituloy ninyo unsa ang inyong nasugdan. Yeah. Nagkan po nga tabangan tungod sa online, sila po nakatabang po sa Are. Alright. Okay. Galing, Mo galing. PM daw si Imyat kay Oo. nangitag supplier. Kay wala pa man ka mo, sa Caraga ra man ka mo. Basta Iyaha ang sa kuan. Northern Mindanao. Iyang Miss Or. Ihatag na kang imyat. Okay. Thank you. Thank you, Ramil Kamong og duha. Jessica. God bless you. Kamong duha certified Gahi Kabay. Ang galing nagsugod sa kamay. Nilambog, himas-himas ni dako. O karon nakatabang na sa tanan. Og doon na sila ikaw galihong bodega. Wow, Ug na pa grabe. natabangan nga mga resellers. Pero nagsugod sa Sa mga muna. kagahi, una na ayaw mo give up. You learn from the story of Ramil and Jessica o uban pa nga among mga kanang gusto mo gyud ma-inspire, i-review ang amo ang mga kuan. Kanang mga certified Gahi Kabay namo. Online namo nga mga Kay mo niya stories. mong purpose aning programahan ni. Unya i-share ninyo, I-share ninyo tanan. para po maka-share Ana. mo good vibes. Oo, di ba? So katong uban diha karon nga medyo nagkuan at pangitan na mo tanong mo sa inyong mga balay diha sa inyong sala kung say angay ibaligya. Oo. Kanang mga wala na pulos. Paana ituyok nimo pa kana TV. Wala na pulos baligya. Baligya. Pagtuyok pak kaning oven, baligya. Oo. Uy bana sira katulog. Baligya. Right. Galing, thank you. Oras alas 7:13 na niya natong mga gahi nga balita. Gahi nga balita. Gahi. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. O ganiya ang mga detalye. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Sakpa ng usa ka gikaintapang kawatag motor sa Kalilangan, Bukidnon. Naaktuhan sa mga tanod nga ipadaga na unta sa suspek nga si Johari Adama ang usa ka motorsiklo. Daling nakaresponde ang mga otoridad ug wa nakaikyas ang sospetsadong karnaper. Gahi nga balita. Sikop ado ka miyembro sa NPA sa Talisayan, Misamis Oriental. Mga sospek nga sila Russell ug Richard Cago maghatod unta og mapagkaon og tambal sa bukid. Mismong mga residente sa lugar ang misumbong sa militar nga dunay mga armadong grupo nga nilabay sa ilang dapit. Nabawi ikan sa mga rebelde ang granada o maggamit sa paggama og mga bomba kon landmine. Gahi nga balita. Ubay-ubay ka mga suspitsadong puser gipangkwelyuhan sa pideyag kapulisan sa nagkadaiyang lugar sa Mindanao. Sa Imelda, Sambuanga, Sibugay, arestado ang tulo ka mga lalaki human nakuha ang balor 6.8 million pesos nga shabu. Gila mga sospek nga sila Krimal de Tarawi, Albacer Mahisgol ug Baser Allano. Sa Baraopol, Misamis Oriental, dakpan ang upat ka lalaki nga nabuhi og balor 24,000 nga shabu. Mga sospek nga sila
Musarif Mao Tante, Sultan Naif Nasef, Abdullah Dato Haron ug Muhammad Motante. Ug sa Barangay Amoros, El Salvador, Misamis Oriental, sikop silang Noel Apostol ug Jonathan Bagas human nakuhaan og balor 40,000 pesos nga shabu. Gahi nga balita. Pipila ka mga miyembro sa armadong grupo ni surrender sa gobyerno. Sa Tawi-Tawi ni surrender si alias Barley Bading nga miyembro sa Abu Sayyaf Group. Suspect na lang bigit kanito sa hostage taking sa 21 ka European nationals niadtong tuig 2000. Sa Talacogon, Agusan del Sur, unom ka NPA ni balik sa bakan sa balaod. Kamingaw sa ilang pamilya ang nagtukmod kanila nga mobiya sa komunistang kalihukan. Gihi kay gilayon ang ilang mga dokumento aron mahatagag ayuda sa gobyerno. Na disgrasya ang usa ka shuttle bus nga sakay sa mga frontliners sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City. May nalang way nakabsan sa kinabuhi atol sa insidente. Diin kasagaran mga nurse ang sakay niini. Sa investigasyon sa kapulisan nawad-an og kontrol ang driver sa sakyanan tungod sa danlog nga daan. Gipasaka nagkaso ang driver sa shuttle. Dakop sa otoridad ang usa ka lalaki nga dunay kasong rape sa barangay Lurugan, Valencia City, Bukidnon. Suspect nga si Boy Limuel Badida kinsa 3 ka bulan nang gipangita sa mga otoridad. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Alas 7:17 na. Oy, asa man din naman mo tingog niya kung kuan. Okay. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Wa naman ni mo tingog. Okay nga bahin na hatod ka na to sa Cherry C. Calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay o sa atong lawas makapapiskay. Ang bitamina nga giendorso mismo sa mga doktor. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Cherry C. Good morning diha ka nga Dr. Cheryl Bolaron. Ang atong guwapa kay nga doktor. Good morning kanimo, Dok. Party kayo si doktora. O siyempre, para sa ato ang unsi tawag ka ni? Flipax. Flipax ka Lahat ang flipax, lahat. Disyembre 29, Martes. Mga kagahi. Asa akong background music na? Walay background music. Si Daubin eh. Mga kagahi. Akatan lang ang background music. Di ugalaan mo storyaan ko. Walay music. Ay, nako. Ayan na. Oh yeah. Yeah, Makata Art Bonog Jr. Oh yeah. Mga kagahi. Duha ka adlaw na lamang 2020 ato ng pagabiyaan. Ang tuig nga matawag ta nga grabe ka bugat. Grabe ka halang sa uban gihilakan. Tungod sa pandemya nga wa gyud kita kasagang, wa mabantayan. Tanang katawhan labihan gyung naapektuhan. Gikan sa mga negosyante ngadto sa mga estudyante. Daghan ang nawad-an sa ilang panginabuhian arang jud ka puwerte. Kini ang tuig nga kita gisulayan, hangtod asa gyud ta pre. Kini ang tuig nga mangitag pamaagi, mudaog lang kinsa ang madiskarte. Ug sa pagsugat nato sa 2021, duha ka adlaw na lang gikan karon. Di nato lampod bastang palabyon ang aning panahon. Kaya ang tuig 2020, gahatag ka nato og bulawanong leksyon nga magsangkap ka nato aron mamahimong successful kita gihapon.
Tanang minaog sa kinabuhi, milatas gayud sa grabing katalagman. Kini nga mga kakulian ang uban tinuyuan apan dunagyoy baglis sa kapalaran. Kung kining tanan mga hagit atong pagasuklan ug di kita magtinalawan, siguradong magbadaugon kita sa umaabot 2021. Salig lang. Time. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kamigins finest chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigins finest chocolate, Bitter but healthy. taste of satisfaction. Pure cacao Roasted to perfection, from Mindanao. made with compassion. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigins finest chocolate. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigins finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof Ed ug graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Lami ay. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umubati ko sa aking batikoson. Oh, pati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok, kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Nagbabalik po inyong guy ni Bay. Ikaw pa magyapon ng Hilas King Bernie Bitok Bitok. O kayong sulugoon sa kanginan Art Bonhoc Jr. Kung first time pa ninyo nakapaminaw sa radyo, sa home radio, please, gamay lang namong hangyo, paki-share sa inyong mga friends nga nanami sa home radio matag alas 7 hangtod alas 8. Daghang salamat. O siyempre sa mga naka-online, hello sa inyo tanan dia. Ang atong poll question of the day, magpabakuna ka ba kung naa ang COVID vaccine? Kung nana. Kung nana, mingon na karon nga, oy nana, linya na mo. Wala na si Doc Ayan Gonzales, linya na mo kay nanay vaccine, ana. Magpabakuna ba mo? A, magpabakuna mi, siyempre. Number 2, dili ko, bahala mo dia. Number 3, depende kung na'y freebies. Wow, juicy. Ang niingon nga magpabakuna, siyempre 32%. Hala, murag dagan-dagan ang niingon nga dili ko, bahala mo dia. 39%. Og ang 29%, ba, lumalaban din ah. Mao ni anay gusto i-promo. Oh, gusto og promo. Depende kung na'y freebies. Kung na'y panghatag nga house and lot, haya pa sila magpabakuna. Wow! Juicy! Ako na ginayon nilito nga, shut up. Shut up! Og siyempre, speaking of Doc Ayan, Christian Gonzalez. Suki na to ni. Suki na namo diri. Oh.
Mga kagahi, base sa ulaying dato sa Department of Health sa nasod, doon na naikapin 470,000 ka mga kaso sa COVID. Morning since sa sugod pa, di ba? Ito karon. Apan, okay, 93%. Kung 93% kung kapin, 438,000 na ang naulian. Thank you, Lord. Ato po disgutan kining bagong strain sa virus nga gikan sa Europe ug unsaon kini aron di na mukalat pa. Makauban nato pagbalik ang mong suki si Doc Ian Christian Gonzalez, ang head mismo sa infectious diseases sa Department of Health Region 10. Doc, Good morning, Doc Ian. Merry Good Christmas, morning. Happy New Year. Good morning, Merry Christmas ug Happy New Year sa tanan tigpaminaw nato sa gahi ni Bay. Sige, Doc, kaniha, wa pagani mo abot ang bakuna, naana sa laing hulga sa laing COVID na pod or kani nag-mutate nga COVID. Pandamay ni. O, angay ba ni nga kahadlukan sa katawhan, Doc? Sa pagkakaroon, gamay pagyud atong nabalaan bahin aning bag-o na variant sa COVID-19. No, so karon pa lang gwapo na nato klarohon na kini siya variant ni siya sa SARS-CoV-2. No, so mao lang ni siya na virus, maora pod na sakit iyahang padulngan ug maora pod ang pamaagi sa iyang pagtakod. So No, sa naaray usay certain diferensya ni changes ani, sa Doc? karon. Naaray certain na bag-o sa iyahang genes, no, and because na changes sa genes na apoy change sa iyahang lawas lugar gamay. Kumbaga sa tao pa, di ba, naman tayo differences na uban mas puti, na Ay, uban Doc, darker ang skin. Nanakoy nakuha na, So Doc. far, Murag si Bernie ra na, Doc. Murag si Bernie. Nga bag-og haircut. Bray nga na ala na. Murag si Bernie gyapon to. so sa pagkakaroon, ing ana pa, wa ta kabalo kung si Bernie mas makatakod ba or dili, mas delikado ba or dili. So Dili wala mo pa rin tayo nahulog nga mas satisfying ana faithful karon. na sa asawa. Bray nga na ang padulngan. Mas gwapo ing ana. Doc, sa meeting ninyo sa IATF, unsa ang mga lakang sa gobyerno aron masigurong di basta pod ni makasulod na yung mutated COVID sa Pilipinas? So at the national level, no, padayon atong coordination sa mga nakalain-lain pod na mga Department of Health or Ministry of Health sa lain nasod ug sa WHO kay sa matud pa kay secretary dito sa mga lugar no na nabalaan na aduna na transmission aning bag-o na variant, mag-preemptive ta na temporary travel ban. No? So wala Although sa wala pa biyahe. man kabalo kung unsa ba siya kaisog or unsa ba siya ka delikado, pero manigurado na lang ta na dili sa makabiyahe. Katuman noon nakasakay na or nakabiyahe na, subject sila for mandatory quarantine pag gikan sa ilahang pag-abot. No? So gikan sa international airport, regardless of their swab test, diretso sila mo quarantine. Doc, imong nadunggan ang ani ato ang question of the day. No nga kung moabot na ang vaccine, atong ipangutana ang ato ang mga followers kung magpabakuna ba sila. Unya ang niingon oo magpabakuna may 32%. Ang niingon og dili 39%. I-appeal para nimong mga choosy nga depende kung naay house in lot 29%. So, murabag sa ingon ani manggol nga klaseng atong mga question of the day, diha po nato usahay masukod kung ang mga katawhan ba nabalaka ba aning nabalaka na ta sa COVID, nakadugang po kabalaka ang vaccine. Oo, so angay bang nabay ka angay kabalak ani ining vaccine dok kay nakamo ko ta nadunggan gud nga kani nga vaccine kung magpa-injection ka ani burn mukuyos ng imuha. Oo, may ana. No, o kadi nakakaanak, ana, O di kalit na ka mugahi. makulaps. Ana, naabay angay nga kabalakan aning vaccine nato, Doc Ian? Any vaccine na ato ang ginagamit no for public use diri sa Philippines, safe na sila na vaccine. So gikan pa atong mga polio vaccine, measles vaccine, paingon sa influenza vaccine na ginabakuna to kada tuig, safe na sila na vaccines, no? And in the same way kini si COVID na vaccine, dili ni siya musulod for mass vaccination sa atong market kung dili na to ma-prove na safe, no? That's why naapoy prudence karon si FDA na dili mapareho kabalo man ta na isa sa rason nga nung baba ang confidence sa vaccine kaya wala pa nakalimtan sa ubang tao ang katong Dengvaxia. Ang Dengvaxia. Yes, sa tama dengue. So maunang karon si FDA
dili na gid niya gusto to maotro, no? Before mosulod sa atong market, siguraduon nato na gwapo, meaning safe, number 1. Number 2, effective ni siya na vaccine before magawa sa market. Ang advantage nato karon, although medyo naulahita sa uban sa first world countries, no, nagkamulo na og pabakuna, ang advantage ana makita nato og aduna bay negative na effect sa ila. No, wala pa man kaabot sa ato ang vaccine, pero gamas vaccinate na sa US, sa UK, and all these other first world countries. So kung naa may ma-report dadto na negative effects, well, makita na nato before pa mosulod sa atong market. Mangutan And that na ko is a dog good sa akong thing. mga friends sa Europe kung ni-uk-uk bagit ang ila ha. Mao na itong problema Oo, niya. kana i-validate kid nato na. Yes, sir, no? kay Kaya in para English man ito. pagsulod diri, sigurado ta. In English man to dito, Bern. How did you talk to them about hey the man, uk-uk? Hey man, how's your junior? Is it cockroach? Okay, uk-uk man. Kanang Dok, yun ani, napaisa ka nakadugang sa kaguliyang ron sa katawhan. Kay katong mga nabakunahan na, labi na sa US o sa Europe, nga nabakunahan na unta sila, pero kinahanglan gyapon sila magsulob gyapon og face mask. So mao na isa sa Yes. natingalaan sa mga tao nga. Abi ko Ito pag sa- mabaksin na, wala na, di na ko magkuhan. Saan na to pagbalik ani sa normal? Mao na ang mga pangutana sa mga Pilipino karon nato, Doc Ayan. So, very good question, no? Kaya, number 1, una na to walay vaccine na 100% efficacy. No, for example, kaning naa sa US na ginagamit nila karon si Pfizer and si Moderna, naara sila sa 90 to 95% efficacy based sa ilahang clinical trial, no? Meaning, the reduction of risk is up to 95%. No, so meaning, even if na-vaccinate ka, you still have certain risk, no, of Okay, getting 5% COVID. Pero gyapon. lower lang kaayo siya. No, lower na kaayo siya. Same gyapon sa ato ang influenza vaccine. Daghan ta gina-vaccinate for influenza, pero actually si influenza vaccine on any given year, ang iyahang efficacy is only between 50 to 70%. No? So walay vaccine na 100%. Pero even though you don't need a vaccine to be 100% para ma-significantly reduce ang infection. No? So muna ang isa ka reason. Number 2, para makontrol nato ang spread sa virus, kinahanglan na ay certain percent sa population ang mabakunahan. So for example, for measles, that's 95% of the population kailangan vaccinated para ma-eliminate si measles. Si polio, it needs 85% na immunization coverage. Si COVID, base sa atong pagtan-aw unsa siya kakusog mo spread, we need between 60 to 70% sa population na mabakunahan para ma-stop nato ang significant na spread. No, meaning, katong resulta nato sa poll karon, no, na 39% lang, that will not reach the threshold na tawag nato herd immunity na ma-prevent nato ang transmission. No, kung ingana lang kagamay ang mabakunahan. So mo nang rason na kinahanglan gyapon ta mag-mask, mag-face shield. Number 1, it does not reduce the risk 100%, no, although significant ang reduction niya. Number 2, maski mabakunahan na ka, you still need the rest of the population to be vaccinated para ma-significantly stop ang spread. No, so padayon gihapon sa mask wearing, hand washing, distancing until such time na daghan na gyud kaayo mabakunahan o makita ato na dili na spread gyud ang virus. So wala, there's no one is perfect gyud ay ani kagahi art. Kay bisag sabon na pang kay 99.9%. So sa vaccination 95%. Ngano di na mawala ang Kompleto. 0.1. Is there a politics involved aning 5%? Kani Doc Ayan. So kanini ang mandatory ang vaccine. Tanan yun kinahanglan ipailawom. So far sa ato ang tanan immunization program, wala gyud tay mandatory vaccination. No, so we rely on informed consent and we rely on people knowing na it's really important to them. So sa ato karon na nakita to 39 pa lang, no, based sa polls. And then di man siguro makahatag ang gobyerno og house and lot sa tanan bakunahan. So medyo lisod tong 29% na isa ka grupo. Di pwede na daw So, trip to Boracay. Pwede na po daw trip that's to Boracay. worrisome. Oo. So, that's kinahanglan worrisome, no? kinahanglan Kaya paspasan hindi ito ang kuan ma-achieve ani, atong Doc. herd immunity. Kinahanglan unsa ani, Doc, kanang information dissemination gyud, no?
nga Yes, kanang- pareho ani karon. way masagol nga mga fake news about ani mo na kontra karon sa DOH kani mga fake news. Anyway, daghang kay salamat Doc Ayan sa imong oras. Salamat. Happy New Year Doc ninyo diha sa Og tana, DOH. dili ka mo usab Dok Ayan sa next year mo gyapon kami magsinamok. Yes, wala problema. Salamat kaayo sa Strong Radio. Huh? Sa ato ang home radio di ay gahi ni bay gahi man good mo na Gahi, strong. Ay okay So, na po salamat na. kayo Good sa morning guide diha ni sa ato Bay. mga kahigalaan diha sa Strong. Oo. Ang importante nga natin impormasyon ani. Okay. Thank you so much Doc Ayan Gonzales. Daghang salamat Dok. Salamat, Happy New Year. Happy New Year. Si Doc Ayan Gonzales, ang head sa infectious diseases. Sa Infectious. infectious. Takda na kang lito, Marge. Sakit na gini ang mga sakit na gini. Sa DOH Region 10, hello, kaway-kaway sa itong mga frontliners, bagay nato ng mga taga. Wala lang ganong interview sa testa. Pilay presyo. Bumalik kami, human lamang nini. DTI malit. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede kikalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Safety is everyone's concern. Stay safe. Stay home. 93.5 Home Radio Cagayan de Oro. It feels good to be home. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili ako masagama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Alas 7:38 na. Speaking of strong dito, nilo dia kang Boss Doy Daklag. Boss Doy, Sir Doy. Sabagay, kay kuan naman sad may black timer naman sa mini kagaya. Pwede naman po may magpa-adapt sa strong. Kung may problema, di man po may empleyado diri. Pwede na po, Sir Doy. 7:39 sa atong oras. Siyempre ang atong gugmang giahak. Serye atid sa atin ng Biramax Capsule ay party mga igala. Pwede niyang music di kadugay ba kayo? Miramax, Miramax, Miramax. 100% all natural adult herbal capsule. Kalami. Antioxidant, anti-aging supplement. O na kayang yug ka nga Asawa. akong bayaw brad kayong yun na. Kayong siya nga grabe to. Max, Miramax, Miramax. Problema lang basi kung isa ka bayaw mga tanas ito mga ayos at tunto. Mamaya akong gihatag sa kuhan Christmas ba? Gift, mga bayaw
Busy kayo mo sa inyong mga gipambuhat diya basi ko nakalimot na mo sa inyong mga partner. Oh, da. Kasi gingon nga para raman sa mga Kaingon lagi ni sila, pwede dinner, pwede... Wala siya gingon tol nga, para raman sa idaran imong girigalo. Magulang pa magay ko nila. Hindi satisfied ka. Panilab gyud. Grabe kayo. Ang asawa ko sa'yo kanimata, nagluto, gitimpla ang kapig sakto. Ana. Kung gusto ninyo yung asawa, lami kayo mo lutog sa mot. Ganahan na kayo mo trabaho. Ay, mulaba mo. Samot ang care. Ay, na mga extra service. Ipagbira Max. 269 lang. 269. Duha ka capsule na siya. Pwede sa bahay, pwede sa laki. FDA approved. O siyempre distributed by JB Pharma. Asa naman ang lista tuod sa JB. Hello dia kang Kuya Tats. Kuya Tats! Asa naman ang mga tindahan kay dagan na kayo ng utana diri? Asa sila kay na kami biya ni Lito. Mo biya na mong kuan next karon nga sunod tuig. Mamaligya ba mig Cherry C o Biramax. Libre sa Biramax daw, yun si Lito, libre delivery. Libre pag ipasambol. Depende mo sa edad sa Depende sa edad sa sapula. O siyempre mga kagahi, aniyan na ang atong celebrity taxi driver, Lito Inglisero! Mahirap. Hindi man mo padayo, anong mahirap naman eh. Mahirap. Ano wala may pogi? Kana maging pogi. Mahirap talaga maging pogi. Kapoy. Actually, I accepted that. You accept that fact? So if this is true, this is not fake news? That is true. Yeah. Hirap talaga. Why? Give me an example. There's a lot of husband to what do you mean, pangita yun. Will look after you. You look after you. Mm-hmm. Because the wife of us, they give happy. Uy! Happy birthday! Kang Madam Mayor Lilith Habla! Madam! Ma'am Lilith! Happy birthday! Ang inahan sa Mantikaw. And many more. Mogin ni siya ang inahan sa kanunay panabang diya sa Mantikaw. Si Ma'am Lilith Habla. Happy birthday! Happy 50th birthday ra ba? Bata pa. O, siyempre, ano na itong inspiring quote. Lito's quote of the day. Hardship is what do you mean? Often? Sa na, talong nga, murag bastos pa minang. Ayos sa, talong nga. Hardship often prepare the ordinary people for an extraordinary destiny. Tuloy again. Hardship often prepare ordinary people for an extraordinary destiny. So pasabot, hardships often. Ang gahi nga pangulo, chip man. Ha? Chip ba ka na? Hardship? Oh. Hardships. Morag hit guard ba? Ikaw akong chip. Tama. Gahi. Chip ga. Okay. Ang problema kung saan ni Bisaya ning often. Pag-abot. Often. Open man to. Often. Dili Oh. Often. Often. Pagpalong sa napulo, off man. Ang pagpreparar sa mga ordinary nga katawan for an extraordinary destiny. What do you mean destiny? Kanang Kanang diyan ang hotel les unahan ay. Dynasty man din. Sorry. Siya basit. Ang nay mga ordinary destiny kanang mga imong mga kuan ba pangandoy? Or kanang basig siya ang akong destiny. Ano na. Ito na po, way klaro na to. Koy, kung libre pa vaccine, magpapabaksin ba ka? Agas. Pili ka. Hindi ko eh. Oo, ha? Dili? ko. Depende na may libre pataban. Senyoray. Adik ko. Binigyo na to. Single mom. Adik ko. Di Japon. Balo. Giundang na ko. Ano yan ang sumpay sa atong gugmang gihak serye?
kang Roel Amor Villa, Inday Gels Filden Abragan. Hello Gor, pasato ko sa mga batchmate nato nga mga Gors ha. Uy, siya man ha? Jong Salapang ang nagtanaw karon. Okay, og si Ro Fish Coast. Hello sa inyo na good morning. Dear Kagahi Bernie o Kagahi Lito. The hard Bernie and the hard Lito. Grabe yun ang akong katingad-an nganong sa pag-uli na ako sa abroad, dagang kay mga sinina sa balay. I'm very shocked because when we came from the abroad, we back in the Philippines. There's a lot of cloth in my house. Ansay? Daghan? Cloth. Butangig is kay daghan man mga sinina man. There's a lot of is cloth. Sa katapusan mo na ibutang ang S. Giusap na dahil? Sa S. Ang S sa katapusan. Clothes. There's a lot of clothes. Napo ko'y nabantayan ang mga sapatos. There's a lot of issues. Sa katapusan lagi ibutang ang S. There's a lot of shoes. Shoes. Shoes? Munang lagi ko'y pagduda. Apan basin tinuod po itong sa iya tong mga igagaw ug uyuan. But for me, there's a something. But that true for my relatives and what do you mean? The uncle and relatives. Bosa, kailangan ko magpangutana, magsusi-susian ni karon. Kailangan ko mag-imbestigar kung unsa gini katinood nga nailain ang akong asawa. But for me, there's a lot of chismis and gossips, ang chismis kay gossips. There's a lot of gossip for my mind. And what do you mean investigate? I need to investigate. I need to investigate the wife. There's another boy. Okay, gani ang naita mo! This is the starting of love life. Shot! Pre. Oy, pre, sos nalipay yung ko pre, nga sos, nakaulig yung ka pre. Salamat kay pre. Bisan pa COVID, karon abot karon pre. Lagi na pre. Bisa din na lang pre, matag reunion na to pre. Gapagitaong ka pre. Why? Kapita, we're looking for you. Why pre? Kay, siyempre pre, usabi ka sa mga ilado kay nato sa kuan pre, sa ato ang batch baya. Siyempre, makuan mi mo kay dugay ba ka na ka sa abroad pre. So far. Munang malipay mi usahay pre nga na imong asawa pre. Di ka na usahay baka na imong asawa mo represent kay magdala man daw siya pagkaangot imong giingon bang mag-donate ka og litson ana. Siya gaton na. Siya gaton ana. Pasayaw-sayawon gyud na mo usahay. Siya pre? Dili ka na sa kanang magsayaw mi ba? Magsayaw mi. Magdisco-disco. Okay, ana man na basta magkuan pre. Dabi magsabak-sabak pre. Usahay pre. Sa kanang usay mga bag bay ginasabak na mga bag. Alami pre, puok kay shorts imong asawa pre. Ang iyang ginapanghatag ba? Puok nga mga shorts. Basta misa lagi pre. Bata na one time pre, nagdala gid imong asawa pre. Katong grand reunion na to, 10 years ba na to? Ay, niabot imong asawa pre, dala litson pre. Tapos siksi kay imong asawa pre, grabe lagi kay pre. Mubo kay shorts pre. Akong asawa? Ang litson pre, mubo kay shorts sa litson pre. Lami alagay pre, puti kay pre. Ang litson? Imong asawa. Ako asawa rin pre, lami pre. Tapos naloy mi pre kasi siya nag-drive pre. Akong asawa pre? Dili ang litson may nag-drive pre sa inyong kuan sa kanan pre. Sos crispy kay panit pre. Ay, ang litson pre? imong asawa pre.
Dagan mo ni alom, pre, no? Ang litson, pre. Ang asawa na, pre. Hapit na gini mo ni ma-practice siya. Gamay na lang yun. Hapit na gini. Grabe ka alom, pre. Nakita gina ko. Ako ang asawa, pre. Ang litson ba? Grabe ka alom. Taigwal kay glubot, pre. Ang asawa, pre. Dili ang litson ba? Igwal kay glubot, pre. Grabe kay, pre. Grabe. Grabe kay. May kay mo grind, pre. Oy! Ako ang asawa, pre. Ang litson, pre. Grind ang litson. Grabe. Tapos, grabe lami kay ribs, pre. Ang litson, pre. Ay mo kasawa, pre. Lili mo ribs, pre. Ha? Pero perminti mo nagalusyon, no? Ang akong asawa, pre. Ang litson ba? Perminti galusyon. Grabe lagi, pre. Nakita ka na grabe buak kayong dugan, pre. Ang akong asawa, pre. Ang litson galing! Ang litson ba? Grabe buak kayo. Ah, grabe. Sarap to the bones kay. Ay! Ang litson, pre. Ang imong asawa, pre. Kabalo ka, pre. Sa tala lang, pre. Ayaw ka bala ka, pre, kay kanay mong asawa, pre. Makita man na mo nga. Di ba ka na dire, pre? So, para sa ako nakita, pre, murag faithful kaya nasa sa mo, pre. Murag ba magiging ko nakita nga na ilayan pong lalaki, pre? Klaro, biya, pre, kay gaduda, labo ko, anak, pre. Ah! Kasi pasabot ni mong gaduda, pre. Kaysa pag-abot na ko sa balay, pre, Oh. gibirahan ako siya dito, pre. Oh. Unya, ingon siya sa ako, kanin mo'y gamito, Biramax. Yan na ningala ko nga, nung nakabalo mo siya na. Ah! Basi ka paminaw sa gahi ni Bay? Unya, ang problema, pre, lahi, nag-performance, pre. Ah! Wala na ako nalagyan sa una, pre. Di grabe sa gay gawin. Basi nag-practice. Unya, among tinawganay, pre, Bibs, ang iyang gilito ka ni. Ha? Pag, Unsay nasulti niya, pre? iyaan siya, pre, ayawan. Ana? Tanging tinawagan niya, pre? Bibs man, mi. Oh! Palamay. Yan, napagilain, pre. Ang among kwarto, pre, na sapatos pataban medyas. Oh! Size 12 ba, pre? Size 12, pre. Pandamay. Ang medyas ba, pre, medyo na yung mga teddy bear ang design? Una, na-ikon, pre, ka nang urag feng-feng, pre. Unya, Dukay kay ko gipangitan ako itong sapatos. napagyo'y pulusot dito, pre, ka nadumduman ako na siya, pre. Katong reunion na to mga 2 years ago. Oh. Nasuot na dito mo na kadumdum ko. Si Kailar to na ako. Oh. Pero nalimot ko kinsay nakasuot ato, pre. Pre, basing nahubog lang ka, pre? Dili, pre. Napa isa gyud, pre. Oh. Kay ako gikan sa abroad, di ko gasuot anang brief nga lawlaw, pre. Ayun. Na-brief dito, pre, nga wanay garter. Ha? Pre, balikan na to tong lechon, pre ba? Dili, pre. Nga problema ko sa akong asawa, pre. Di. Ato sa balikan ng lechon. Pre. Ganahan ko to, pre. Lahi, Luto kay, pre. Dili, pre. Paminaw sa, pre. Nalingala ko sa akong asawa, karon, pre. Na ba na ikuha na kung kula ka dito, pre? Pre, sa tiro, ay lang, pre. Gaduda man ko na, pre, kay na ako, pre, walang ko nagsaba nga muli ko kay ako siyang surprise, pre. Oo. Unya, nagbalong kong duha ka 45.90 to tanan, pre. Para kung masapon ko man ang lalaki sa akong bala, pre. Asawa, pre. Pre? Dili lang ko na siya pat yun, pre. Maingon ko nga apil lang ko. Pero lami pagkaluto, pre. Ang litson, pre? Ang imong asawa, pre. Mga kagahi, bara nabantayan ako nga napoy murag laing tinagdan po niya akong amigo nga akong batchmate. Kaysa tinod anay lang, nanay medyo gahunghong nako. Mga inkanto sa baliti sa among balay. Na usar gyud daw. Sa ako mga amigo ang nitraidor kanako ug kinsa ka to. Ugma na, pre, kaya ang ending, ugma, pre. Kailangan na siya mutugan kay ugma na ko to bang storya. Sa Rizalde. Again, happy birthday kang Mama Lili Tabla. Gahi ni Bay,
Albert Mihila, good morning. Mabuhay po. Sylvia Asi, good morning. Jesus Mendoza sa muka sa asawag lechon. Jesus Mendoza, good morning brother. Joy Martinez, good morning diya sa US of A. Gao Maludaing Buna, happy birthday kang Auntie Lilet. Regards kang Kuya Donde, Luis Ogcons. Gamaliel Gonzalez de sa Laguna, good morning kanimo. Oga Ken Pastrana, shout out sa taga Danau Opol, special sa Pastrana family. Good morning dia Kuya Paul James Smith, good morning. Oga Hermilo Abaw, listening sa Terry Hills with kids Harrison and Hanisha Geraldine Joy Garcia, good morning. Good morning. Oga, again, basta bawal ba gidang pabuto karon o naagyapon, no? Depende sa pabuto siguro, no? Balikan na nato tong poll question, be. Magpabakuna ba ka? 32% again niingon nga magpabakuna, medyo taas ang niingon. So napagiday sa 50-50 or sobra pagiday sa 50-50, no? Ang dili magpabakuna o ang isa depende kung naay previous. Asa ang niingon og 39, oo. Nisaka na. So medyo nisaling na sila. Pag human sa interview nato ni Doc Ayan, so nausab gyud din may gala ang survey. So nisaka na niingon na sige magpa-injection na mi. Diktor gyud makaingon. Tapos 32% niingon nga daily. Ang 29 niingon nga depende kung naay panghatag nga libre. Lahi ra gyud. Mo nang karon wa pay vaccine dipinsin sa inyong kaugalingon mo nang mag-cherish lang sa gyud mo ha. Val Martinito, good morning. Belated happy birthday brother. Yolito Maanyo, Epo Cheese. Good morning kaninyong tanan. Salamat sa pagsubay, pagpaminaw kanamo. Taon sabay? Kasi nawa ba? Nawa ang online? Inday Gels File Den Abragan si Macon. Hello sa tanan diyan. Anyways, ay ugma Rizal Day, no? Rizal Day po. Mga palagtapok na sa Divisoria ug sa Rizal Park. Sa paghinumdum sa 124th death anniversary. Nanong na idol man na si Rizal nga dagan man na si babay. Mo ni ang idol. Pero nalang kay karapatan ng anak kung ikaw doktor. Di ay? Mo na Dr. Jose Rizal. May pa magdoktor na lang dito ni po. Kay kung doktor man kod, kilig og inject. Di sila ganak attorney kay sila daw kapospon. Sila kapospon. Ambot lang mo uyon ba na si attorney Chubasco. Kain niya. Attorney! Ngayong buntag ni mo diyan. O siyempre, wala tayo igong panahon magkagahi. Makita-kita na po kita ugma pohon. Susamang takna, susamang istasyon. Timaning ang katawan nga dunay gahi nga baruganan. May maitampong kalambuan sa atong katalingban kini inyong sulugon sa kahanginan Art Bonhoc Jr. Oy loda kang Jeline Abragan man din ni. Oy Jeline, salamat sa inyong pagtanaw again kato mga first time dia nga nakatanaw nakapaminaw na mo first time pa ninyo. Actually 3 months na ba ta? Mag 3 months pa lang. Mag 3 months pa lang po ang gahi ni Bay. 2.5 months pa lang ta. Oo. After running 4 months uban pa, willing ra pod mi kung asa mo gusto. Nagulat ra pod mi dire, ha? O hinumdumin ninyo nga ang bana nga perti kagahi sa uban di nagyod mulingi. Kini si Bernie Bitok. O kini ana ginusara nga gahi ni Bay. Umabatiko sa aming batikoson. Oh, pati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok. Kain ni Bay. Kain sa balita. Kain sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home.